Ako si Raquel, ginaingon, mas palabihon ako nga mas malipay ang akong anak kay kanako. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Nanganak yung ka, Raquel. Lalaki ang imong anak. Salamat sa mong paghatod nako, ha? Salamat, God. Ase, ato na ko, Raquel. Bye, Ikay. Sulat. Kinsa man tong lalaki, ha, Raquel? Akong kauban sa trabaho, ma. Ha, ayaw ba yung kalimot, ha, nga kana si Joshua ay nangamahan, anak? Nyaw, sa bakus ba nasad nimo? Mapaangka nasad kang kaduha? Ma. Kunya, okay raman ka nga wala lalaki ang imong kinabuhi. Okay raman. Nanguyab di mo sa Ikay? O, ako nang gisugot. Hala, maldito ra ba na sa Ikay? Hala no, notado ba yan na nga siya ang kuan ka nang hingulatan na siya babay, bakay siluso kuno kaayo na. Di pa tingali na mangulata kung way sa uy. Unya, siluso man kayo na sa Ikay, be. Kung dapatan ko niya, di ko magpalkan si uy. Dapatan sa nako siya, no? Unsa? Kinsa man ang lalaki nga nasa sala, Lula? Bisitang mama nimo, Josh. Oh, unsa? Iya ba ni mong way inom eh? Di, palit kong bino, Raquel. Magtagay ta. Ha? Laik ko eh. Ay, ayaw, uy. Kay na ang akong anak maikog ko. Unsa? Naikog kasi mo, anak. Nakuha ka maikog. May imo bisita? Sa kabagod. Sa kaklasyas pagkauyab, no? May respeto lang ko ni Josh. Ulit ako na baya na. Ug dili siya ganahan nga may dad-on kong laki din, hi? Be, tao gabi. Kaya magkisulti ko si mong anak. Unsa? Dili ko, ma. Magkikila-ila raman siya ni mo na. Dili lagi ko, ma. Ayaw pugsa si Josh, Raquel. Papaulian ang laki, mabi. Magplagot gani ko na. Josh. Sumbagon ko na ko ba? Ikay, mahimo ba? Hinahinay lang sa pagpadagan? Hila sa kanina mong anak, Raquel. Sabdalagot si Josh. Bata pa siya. Bata ko taon. May 18 years old naman na siya. Ako ni maglagot up. Ay! Ikay sa ba? Madisgrasya ta! Pahinayin ni! Ibangga ko ni motor, Raquel. Napuang na ka! Basta praguton ko ni mo. Gusto na ko mamatay. Ayaw kong iamong! Ay, amaw tila. Imong anak, insulto na ko. Ikay sa ba? Ano nga na yung motor? Di manaog ko! Di ba ko gustong mamatay? Di ba ko gustong hubiya sa kong anak na si Josh? Siya ba imong gipili? Ikin ako, ha? Raquel? Oo! Kay ako siyang anak! Di ay! Sa ato pa! Huwag ka may gugmari ko! Ikay, please! Unongin na ni motor, di manaog ko! Unong! Ikay! Nakot na! Ikay! Ikay! Sana! Nakalitan na ko, Raquel. Grabe man di ka kung muna masuko. Di makamahadlok mamatay. Insulto magugusin mong anak. Sulti siya. Nga perte na kong kuyawa. Kung maunay masuko. Ikay, nga nang kitama ko ni mo din Gusto na ko mo pauli kay nagkurog pa ko sa kahadlok.
Mawagtang na yung gibati day kung makatilaw ka na sa akong karinyo brutal. Sige, ta na. Manood tas kwarto ning motel. Katog na lang, Diyos, kay basinto kay pamuuli ang imong inahan. Huwag yun tumana ni Mama Raquel ang akong giyangyo niya. Mabuwagan niya ang iyang uyab. Ay pastilan sa ining Raquel. Kapila na ko gibalik-balik niya nga dili na siya magpailan og lalaki. Sumakot ikaw, Diyos, hain man rong imong amahan. Igo lang giithan ang imong inahan, unya kalit lang kinig kawagtang. Wala mo atubang sa iyang responsibilidad, isip usa ka amahan. Oh, may mo ba, Lola? Ay na lang gisguti. Apo, kung pananglit, mukalit lang pakita nimo ang imong amahan o sabay buhaton mo niya. Akong patyon, Lola. Uy, Ginoo ko nimo, Diyos! Ano naman day? Diyos ka ha? Basi parehas sa amahan ni Josh. Nagalit na kawagtan. Hindi pareha sa mga lalaki na yun. Ay, anang imong inahan, Diyos ay. Sila pag-iapon eh. O, di buwag ginimamang ng lakihan eh. Nagpatod pa siya. Diin ka ni sila gikan eh. Oy, Apo! Diyos! Asa ka mandong! Diyos! Paulit na lang, Ikay. Ay nalagdayon kay naa si Josh. Ano nahandok mo ka, Raquel? Anak na ni mo? Ha? Si Josh, maragi sapot. Sige na, biya na karon dayon, Ikay. Wa ko mahadlok si mong anak, Raquel. Ikay? Ha? Josh? Di ka makabuwag ng lakiha? Ha? Kaisog ba ni mo? Masaban, ligong ka nagbukoglo. Hoy, dili ka akong pangutan ha. Pagilom dia. Sa? Egay, please. Ay nalagtubay good ni Josh. Dili, Raquel. Ang patagbo ni mo ta, ada? Sa? Gano'y kami magbuot? Kasi kung maon siyang inahan, ha? Dili ko gustong mausap ang nitabo kang mama. Nga paangkan lang. Buang ka ka! Buang ka! Buang sa ka! Barog! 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 Kinibak! Ikaw ba si Edgardo Feliciano? Ako, sir? Gano'n ako may inyong gipreso? Ako may kulata taon? Dugay ng kanamong gipanidaan. May kaya ikuha rin ka na mo Edgardo Feliciano. O, sir? Ay na lang pagpakaroon ingnon pa, Edgardo. Ikaw ang tigbagsak sa mga gilaling drogas. Sa dapit na magpuyo si Diyos nga mo ay imong gireklamo nga nagkulata ni mo. Ha? Nasunog kasbali na mo. Edgardo, alias Igay! Manoy Alfred, may salamat. Ngawa ninyo prisuha si Josh. Ikusa din mo ning pulis, Raquel. Akong maguwang si Manoy Alfred. Ha? Dakpan na lagi ka. Dugay na kung nagpugong ni mama nga palayan ka. Kay dugay na kung naibaw kinsa ka nga nasuroy sa among dapit. Ano yun na ka mamatay din ni Suhod Prisuhan, guys? Mao yun. Dili! Dili. Pagkawasa ko rin napita! Oh, Pagkawasa pagkawasa ko ko taon. Suhan! Gawa siya eh. Pagkawasa ko! Josh, tana. Mamaulit na tayo. Pasaylo ako, anak. Ngawa dayon kumutuman sa imong gihangyo nako. Labte ka ma. Og di ko gusto nga pasakitan ka lang sa mga lalaki. Di ko gusto nga pahilakon ka ma. Gikumot ang akong kasing-kasing sa kisulti ni Josh nga dili siya gustong pahilakot ko sa lalaki. Bago ito mga kasama ang kaagi ni Raquel, dinhining tulumanon. What's the style? Dili gustong pahilakon sa lalaki style.